Formal nga gilusad sa City Government of Tagbilaran ang Saulog Tagbilaran 2026 uban sa pahinumdum sa ika-461st nga kasumaran sa makasaysayanong sandugo niadtong 1565 sa usa ka seremonya sa Tagbilaran City Friendship Park. Ang Blood Compact tali nila ni Raha Sikatuna ug ni Spanish explorer Miguel Lopez de Legazpi mao'y nagsilyo sa panaghigala tali sa mga Bulanon ug sa mga Espanyol. Ang kasaysayan sa Blood Compact mao'y nag-umol sa kultura ug kabilin sa Tagbilaran nga nakatabang aron mailhan ang turismo sa tibuok lalawigan. Mas makahuluganon ang saulog karong tuiga human nahimong Grand Champion ang Tagbilaran City sa 2026 Sinulog Grand Parade sa Dakbayan sa Sugbo. Sa programa, gipakita usab ang reenactment sa Sanduguan ni Sikatuna ug Legazpi nga mao'y labing unang Treaty of Friendship sa nasud. Gibuksan na usab ang Sandugo Festival 2026 nga gipaabot nga dagsaan sa mga turista matag tuig. Gipaila-ila usab ang 15 ka mga kandidata sa Mutya sa Tagbilaran 2026 ug sa Saulog Festival King and Queen. And we want to bring in more tourists in the province of Bohol, in Tagbilaran specifically. We want to take advantage that we're far from the chaotic countries, and tourists will opt to go to Asian countries like the Philippines, and hopefully, because of the international airport, muanhi sila diri sa Bohol. And with the celebration of Saulog Tagbilaran, mao ni ang atong opportunity. We'll grab this opportunity nga makahatag og more tourists, more jobs, more livelihood for the people of Tagbilaran City.